Kitang tanan nga mga tao sa kalibutan, pulos gyud ta nagpasan og utang nga dako kaayo nga way usa nato makahimo pagbayad. Ug unsa man ang utanga? Ang atong kaluwasan sa atong kalag. Kini bang kahigayunan nga kita nahimong anak sa Dios ug makasulod na tag langit, dako kay nang utanga, di gyud na mabayra nato hangtod ta mga matay. Sige, lingay imong tupad, ina sige kag bayad sa imong utang. Pangutan-a ba? Na sige kag bayad? Ug unsa man nato, unsa may atong paagi sa pagbayad aning atong utang ngadto sa Ginoo tungod sa iyang dako kayong gihatag nato nga grasya, ang kaluwasan sa atong kalag? Unsa may atong ikabayad? Sama sa mga santos, labi na gyud mga martir, sama ni San Maximiliano Kolbe, kamao sa tang muhatag sa tibuok natong kaugalingon ngadto sa uban. Kada nato hatag sa atong kaugalingon para sa kaluwasan sa atong isigkatao, nibayad tas atong utang. Unya kung mamatay ta nga nagsigig bayad sa atong utang, papas ang atong utang. Pero ato na ganing paninglan ang atong isigkatao, pareha ani dinhing gilabni niya, gituok pa gyud. Ibalik sa Ginoo ang atong utang. Pag anhi nato dinhi, nagdakog utang. Sikat kay ng 70 million nga utang, pero kuan na lang na karon, 66 million 300,000. Pakpakan nato kay ni os-os na. Nagpasalamat ko kay ang mga tao nga atong giutangan ani aron makumpleto ang atong kumbento didto sa San Vicente Ferrer, usas mga simbahan dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo, makumpleto niya ang atong mga gipangutangan ani. Niingon ra gyud, "Hinay-hinay lang, Father, willing to wait." Nahimo sad silang nakabayad sad sa ilang utang sa Ginoo. Atong pakpakan ang mga taong atong. Salamat kay ninyo ha, nawa kay ko ninyo presyura, kay inyo kong presyuron na tuk-on gyud mo. Mao na nga hinay-hinay lang gyud ta og bayad sa atong utang. Nya ang atong paagi dinhi aron makabayad ta aning atong utang, utang aning 70 million og utang nato sa Ginoo, kamo sang nagsunod nako, akong mga parishioners online og territorial parishioners, ang inyo sang paagi sa pag usas mga paagi sa pagbayad sa inyong utang sa Ginoo, kun inyo sang apilan og bayad ang akong utang in relations kumbento didto sa San Vicente Ferrer Parish. Unsaon man? Palit og slot. Bright yung mga bata. 100 pesos lang ipalit og slot, nakabayad na mo sa inyong utang or nibayad na mo sa inyong utang. Di man gina maimpas. Sige lang gitaghatag. Mo na kanang virtue of generosity and charity. Importante kay na nato. Unsa man ang mga virtues? Ang paghatag na way pagpangayog bayad. Sige lang yung hatag hangtod ka mamatay. Kay kung makit-an tas Ginoo nga namatay tang gasigi taghatag, ang resulta ana, papas na ang atong utang. Pero dunay ni inform nako nga naa kunoy pipila ka mga tao nga nag-raise og funds para moapil, motabang og bayad sa. 70 million nga utang. Pagkadungog nako, ningon ko, ayaw nag tuhui sila. Kay wa ko'y gi-authorize nga tao. Gidaan ako dinhi sa akong kaugalingon kining maong obligasyon, wa ni nako gibilin sa San Vicente Ferrer Parish. Totally, wa ko'y gibilin. Ni ara ni gidaan nako kay total 80% sa projects nato didto sa San Vicente Ferrer sa 6 ka tuig nakong pagdumala didto, 80% sa kwartang nisod dili man gikan sa San Vicente Ferrer Parish, gikan man sa ninyong tanan nga mga nagsunod nako, labi na gyud sa mga outside sa country. Nya kamo nagsunod ra man gyapon mo nako hangtod karon, so ato ra gyapon ning padayonon og tabang og bayad. So naa gani mag-raise og funds nya gamiton kining atong kunuhay obligasyon, gamiton ang akong ngan nga para ni itabang ni Pader Siano aning pagbayad sa 70 million, ayaw mo tuo ana. Unsa may una ninyong tan-awon nga para gid ni sa atong programa, una ang ato yung pagtubag ani o pagbayad ani in the form of slots. Asa man mo mopalit og slot aron siguro gyud nga para na sa atong parokya o para aning maong obligasyon? Dinhi sa Compostela. Kani naman ko dinhi, anha mo sa atong opisina, palit mo dihag slot, tag 100 pesos ra man ning atong slot aning Grace. Dinhi mo palit nya during Sundays na dihas gawas ay magbutang ta dihag lamisa. Kana palit mo dihag slot nya nananghid sad ko sa bag-ong pari diha sa San Vicente nga naa man sad ta didtoy mga followers na sad, mga parishioners, mamaligya lang gyapon sila slots during Sundays na ay lamisa diha sa gawas sa San Vicente Ferrer nga simbahan. Unya didto mo palit og slot. Murag ang nagdumala diha, Sister Tessie og Sister Virgie. Naa gani laing tao mamaligya niyong slot dito nga wa dito sa lamisa, bisan pag dito sa opisina sa parokya, ayaw mo tuo nga para na ato. Kung doon na mo'y ihatag nga donasyon ngadto sa opisina sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, dili na para sa 70 million, para na sa ila didtong projects. Kay maghimo man sa nag-project yun sila. Mo na, suporta mo sa ilang project, ug naa man pananglitan, pero ayaw hunahuna nga ato na dinhi. Kay in relation to San Vicente Ferrer Parish Liloan, kining 70 million good as paid na ni. Wala na sila'y tulubagon. Agreed na na nako og sa bag-ong pari didto. So kung naa may movement nga maghimo og mga fundraising bisan pag-asang dapita, bisan pa mismo didto sa San Vicente Ferrer Parish, I declare karon dili na nako authorized. Scammer na. Scammer. Unya, kung inyo sa nang ihatag nga rin nato, pinaagi og online, tanawa din sa atong screen ang atong mga bank accounts, GCash accounts, official contact persons, mao ni ang atong official contact persons, Crescenciano, Father Crescenciano Ubod, Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Remedios Ocaba, Edna Barosa. Kanila, maura ni sila. Naa gani laing tao nga mangayo ninyo kwarta kunuhay slot-slot para ani, ayaw. Ayaw ipadala, ayaw sad ihatag. Kay scammer na. Nganong ako ning gisulti? Kay imbis mga tao motabang nato pag-settle og di sad ta clever, prudent, makuha ta sa daghan kay karong nagkatag nga mga mapahimuslanon. Sakya nila ang atong mga charitable activities pinaagi sa lingla-lingla, madinhi mas simbahan o diha mas gobyerno. Nya dili makaabot sa proyekto, adto ra kutob sa ilang bulsa. Una, klaro na na ha. Nya unsaon man nato paghimo ana? Kada semana palit mo'g slot dinhi sa atong official nga mga outlets or mga lugar. Labi na gyud para siguro dinhi na lang gyud sa Compostela. Ug adto sad mo sa San Vicente former parish nako mopalit during Sunday ra didto sa lamisa nga gi-set up sa gawas. Ana ra. Mga igsoon, dako kayog tabang ang atong simbahan sa kaluwasan sa kalibutan. Diri sa unang pagbasa, ang mga Israelita, bisag bag-o na ang ilang leader, nisunod sa Ginoo og nakita nila nga ang Ginoo naghimo gyapog milagro, gipahunong ang pagbaha sa tubig sa Jordan aron sila makalabang. Sama sad sa gibuhat ni Moises, gipasibog ang dagat didto sa Dagat nga Pula aron sila makatabok sa pikas tampi. Muhimo ang Ginoo og mga imposible basta kita magsunod gyud sa iyang sugo. Ug unsa may sugo sa Ginoo? Ihalad ang imong kaugalingon alang sa imong isigkatawo. Sige, lingiay mong tupad. Ingna, halaran tika sa akong kaugalingon. Sige, ingna. Nahalaran tika sa akong kaugalingon. Nya muhonghong din na imong tupad, sugdig bayad imong utang. Nya moingon ka, sunod na lang semana, ayaw. Anam-anam gyud hatag. Mo na kita sad karon og mopalit mog slot 100 pesos, nitabang mog bayad sa utang nato ngadtos mga taong nagpautang nato niining kantidara para matuman ang proyekto simbahan. Mabayran sad ang inyong utang in the eyes of God. Og kung mamatay man ta anytime, in the eyes of God, wa tay utang. Pero kung di gani mo mobayad, di mo motabang og bayad, nya magsige mog pangayo, sige mog tigom, nya mokalit mog kamatay or mokalit ba kog kabatay, nya sige kog tigom sa kolekta, igatubang nako sa Ginoo, ang Ginoo, "Padre, wa man day ka kabayad sa imong utang." Ngano man niundang magagpalit og slot, ala, ibalik dayon ang akong lain nga mga utang, na peligro nako hinuong mapriso. Kaning priso diri nga gihisgutan, unsa man ni? Impierno. Silot ba? Silot. Ana. Di mo gustong silutan, palit mog slot. Pero sa inyong pagpalit og slot, iagi gyud sa mabinantayon nga pagpalit. Kana ra gyung authorized nato. Naay ni warning nako, "Padre, daghan kay gabutang sa imongan sa Facebook ug sa YouTube. Unya di ka ni mangayo sad kay sige ra ba kag-announce yang imo ra basang mga homily maoy ipamutang. Nya purtig yung daghana, Padre." Nya di man kay ko tigtan-aw ana, nato ra man dinhi mga IT mo tig monitor. Ning ko pastilan di ay no, kakuyaw. Nangutana sa ko unsa may akong buhaton. "Isige lang yung announce, Padre, og unsay imong pamaagi para ma-aware mi." Mo na ako karong sugdag announce. Ang atong authorized nga mo represent nato mao ra gyud dinhi sa karon Santiago de Compostela Parish dinhi sa Compostela, Cebu, og kaning atong i-flash dinhi sa YouTube og sa atong online masses, mao ni ang official persons, official contact numbers og official account numbers. Og wa tay laing skema sa pag solicit kani ra gyung slot. Naa gani mangayo na ingon nga kining maong programa para ni itabang og bayad aning 70 million, ay nagtuhoi bisag kinsa pa na sila kay wa ko nag-authorize nila. In relation sa former parish nako, good as paid na ni. Nya kung doon na sila dito'y project, hala, mao sad nay suportahe aron tin-aw ang atong pagtabang, dili magka lanrakas kay malibog na tag unsaon pagtabang, makuha tas yawa, di ba?